karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Damgo? Nagdamgo na sab ko sa dakong lalaki. Gituok na sab ko niya. Unsa? Gusto sa imong inahan nga mag-ampo ko kanunay aron maabog ang demonyo sa akong damgo. Unsa? Love, unsa man ko? Nganong permi makong magdamgo sa maong tao. Ayaw pa da sa damgo. Wa ni kahulugan. Pero nganong magbalik-balik man eh. Kuwang ka lang sa pahuway. Gawas pa. Doon naman gay mga damgo nga magbalik-balik. Oh, hinuon. Pero karon pa man ko di mahitabo nga magsige kog damgo og sama ini. Murag gyud nagtinuod nga iya kong gituok kay di mo ko makaginawa. Na-stress ka lang. Katuog na og balik. Bantayan ta ka. Rodel, may mo pag ani na lang ka sa kwarto matug. Di mo sugot si mama. Unya na ta magtupad kung kasal na ta. Maunay iyang balaod. Rodel, unsa magyud na imong mama? Kay ngano man day si mama. Nganong lahisig sinultihan? Nganong... Sige na. Matog na lang ta. Salamat. Piyungan na ng imong mga mata. Magkuha lang ko og tubig. Bubalik radayon ko. Sige. Unsa man ko sukad karon pa ko magsiki og daman. Unsa man sa kaning inahan ni Rodel? Basta kay lahi gid siya. Karding! Karding! Madam! Madam! Niyara ko, madam. Ay, nagkasuko, madam, ha. Bawal magalit karong butaga, madam, kay adlaw maron sa kasing-kasing. Unsay adlaw sa kasing-kasing? Wala, adlaw sa gugma, man ba? Adlaw ron ni Valentin. Tuo ka man anang Valentine's Day. Dili man na tinuod. Bastos man as Valentine. Ha? Bastos? Ngano? Wa ka ba mahibaw? Nga ka na si Valentine. Iyang gipahilabtan ang iyang asawa og laing-laing lalaki aron mumabdos kini. Ha? Uy, kalaing ko ng suryaha sa imong Valentine, Madam Mercy. Ayaw na pakiglalis. Hay naman ang mga kandila. Naraman na nga. Sa imong altar-altar. Nga nung altar-altar may imong isulti, ana. Nga altar mangyod na. Altar de, ma'am. Altar. Daghan ni? Oo, madam. Balig 500 pesos na nga mga kandila. Okay. Andama ka na. Kay mga adto kita sa sapa sa banlot, human sa pamahaw. Ha? Arang-arang nang akong tiil. Dili na kaayo sakit na ito, no? Karong adlaw, mag-type lang una ko. Ay, napatan ako. Gibutang akong laptop. Ay, ito ara. Annalisa? Sabrina, kuan na. Mamahaw na ko, no? Sige, salamat. Sabrina? Ayaw lang pagsaba, ha? Unsa man na, Annalisa? Amiga man kita. Mutambag ko ni mo pag-usab nga. Unsa? Palayo ining baya. Annalisa?
Basta kay, doon na lang mo pa kasalog usab. Ayaw din Ay, ayaw na paglakaw. Sabrina, ayaw pagsulti ni Sir Rodel nga may pasidaan ko ni mo, ana, ha? Sultihi una ko. Kung nganong gusto man ka nga adto na lang mi sa syudad magpakasal. Basta, namiligro ka din, Sultihi sa kung nganong mamiligro ko din. Unsa mo kayo gikahadlo ka nimo? Sukad lang mo abot. May kausaban na kining dapita. Unsa nga kausaban? Ha? Si Ma'am Mercy. Lain na kisag sinultihan. Annalisa, may sakit si Tita Mercy. Diliingon ana ang dunay sakit nga demensya. Unsa? Lain na siya gipanulti karon. O niya, ako, may... Nga naman ka? Sige. Mauna na ko ni magawas. Annalisa, ayaw sa! Annalisa! Noon sa manis, Annalisa. Nga nang ingaan na siya sinultihan. Nerbiyosa kaayo. Ug, damanunon sa siya. Ay, nangaunsa man kami ini, uy. Annalisa, Madam? hain naman si Sabrina. Tuwa pa siyang kwarto, madam. Mamahaw naman ta. Nga nang wa pa man siya mo gawas. Kuan, madam. Padong na tingali to din, Mao ba? Ma, kung gigutom ka na, Dili maayo nga dili magdungan sa pagpangaon. Gawas pa, doon na tay gimbuhaton karon. gimbuhaton? Unsa man na, ma? Mangadto kitang tanan sa sapa sa banlot. Managkot kita dito. Ma, dili man na simbahan ang sapa sa banlot. Nga anhata magdagkot og kandila. Papahuwayon ta ang mga kalag. Nga wa makapahuway dihang dapita, Rodel. Tita, good morning. Maayo kay ni na Sabrina. Kay human sa pamahaw, mangadto kita sa sapa sa banlot. Papahuwayon ta ang mga kalag. Nga wa mahimutang dito. Daghan ba gid ay kaayo ang nangamatay dihang dapita, tita? Daghan kaayo. Sa panahon sa hapon, anha diha masakiron ang mga hapon nga manglapang. Ang tubig sa sapa, mahimong puwa. Panahon sa hapon? So, dugay na di ay kaayo. Oh, dugay na. Apan wa pa mahatagig hustisya ang ilang mga kamatayon. Ingon man, ang kamatayon ni Adela. Ma, wa lagi mamatay si Adela. Milayas siya. Kapilan na ako balik-balik ka. Oh, tuod no? Milayas man di ay si Adela? Mga ona tama. Nasige. Annalisa, pudi ka na sabaw diha sa tumoy sa lamisa. Yes, madam. Andam na ba ang tanang kandila, Carding? Andam na kayo, madam. Nagdasa ko og dagang pusporo. Maayo. Tita Mercy, di lang kumuuban ninyo ha, kay sakit pa manggod ang akong tiil. Pero, makaayo ka nimo nga muuban ka, Sabrina. Aron ba, makaapil ka sa paghangyo sa mga kalag nga mupahuway na? Tita ko an, sorry, pero matod pa sa kong mama, human mamatay ang tao. Mubiya naman gid ang iyang kalag sa dapit diin siya mamatay. Ang iyang espiritu mobalik sa Ginoo ug ang iyang Musupa ka nako, Sabrina? No, tita. Pasag din na lang siya, Sabrina. Sorry, tita. Ma, ibili na lang nato si Sabrina din sa bahay. Kita na lang ang manglakaw. Na sige. Dali na kamo.
ang kandila. Oh, na. Love, pahuwan lang din sa bahay. Okay, love. Sige na, lakaw na. Basig sa puto na sa dang imong inahan. Ato nang unang uyun-uyunan si Mama. Sige, love. Rodel! Sige. Nanama! Maayo ka ng lakaw na sila. Magsugod ako usuwat sa bago na kong sukilanon. Ano sa man yun eh? Mura man agway lami nga isuwat. Uy, kinsa na? Uy, natumba man ang gisandig nga silhik sa bungbong dapit sa bintana. Naunsa naman kato sila sa sapa. Sige. Dagkuti na ang mga kandila, Carding. Oh, madam. Uy, kahangin pa. Akong alihan Manoy, be. Gamitig layang dahon, Carding. Ha? Oo. Uy, sa may hangin na, uy. Mo may huros ko na. Manoy. Uy, dalisan, ano ka? Anong isa pa? Manoy. Uy! Daon sa kanalisa? Ganong may kurog ka sa kahadlok? Unsa man na. Dalisa, anong isa mo ka? Saan nang itudlo sa unuan sa kahoy? Ni ana ang mga maligno. Dalian na pagdagkot ang mga kandila, Carding. Nay. Naay unsa na Risa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!